Amang sa tanan nga ani karon Lord, amo kang gisimba, amo kang gidayeg dining kabuntagon Ginoo Lord, among ipataas sa pagampo Father God ang buluhaton ning kabuntagon o God ang panimbahon nga diin ikaw o Dios ang magauban kanamo. Salamat Lord nga ikaw gayud o God ang magapanglihok sa matag usa. And even Father God, among giampo Ginoo nga bisan pa man sa among makaubanan Lord God nga nagpadulong diri Lord, ikaw o Dios ang magaprotektar kanila Ginoo nga magabot sila diri Lord God nga malipayon nga duol diha kanimo Ginoo mo simba diha kanimo o God. O Lord, ako sa giampo Father God ang tanang satellite churches of Father God sa PCGO. Salamat Lord nga ikaw sa magabisita Ginoo. Salamat Lord nga ikaw o God ang mahimaya mataas sa mapanimbaho namo nining kabuntagon Lord God. Gamita ang mga kapasturan Ginoo nga ikaw nga naghatag kanilang piyal Ginoo sa pagsangyaw sa imong pulong Lord God, nga ang imong pulong mapadayag nga naigahom o God. Salamat Lord sa imong pagpanglihok nining kabuntagon bisan pa man ni Bishop o God Noel Centino Lord. Salamat Lord God nga imo sab siyang gamiton Ginoo in a mighty way Lord God, nga ang imong pulong Lord mapadayag nining kabuntagon Ginoo nga naigahom. Og salamat Lord nga ang among mga kinabuhi na ikausaban o God. Salamat Lord nga matag usa kanamo karon Lord God, ikaw magausab himaya sa himaya. Salamat Lord nga ikaw Ginoo ang magalihok karon. Salamat Holy Spirit nga ikaw gayud o God ang magapanglihok o God unsa may imong gustong pagabuhaton Lord. Ikaw o God ang mahimaya, ikaw o Dios ang magalihok sa among taliwala. Amo kang gidayeg, amo kang gipasalamatan sa tamis nga ngalan ni Jesus. Amen and amen. Mayong buntag sa tanan. Good morning. Ingna daw na imong tapad bing. Uy, good morning. Kanang tamis sige good morning. Ana, nalipay ko nga ikaw igsuon ni Ari Caderino. Bisan pa man sa kabugaton sa mga problema, kung unsa may kaagi nimo this week, pero nagpabilin kang matinud-anon sa imong paghigugma sa Ginoo. Ato siyang daygon karon pinaagi sa kusog na pagpakpak, pagsayaw, pagsyagit ug pagsinggit. Amen. Okay. Pagkaanindot nga aduna ako'y Ginoong maluluwas. Pagkaanindot nga aduna ako'y amahan nga puno sa guma. O Diyos, gipakamatyan mo ako para kinabuhi maangkon ko. Sayawan, sayawan, sayawan ka, O Diyos. Awitan, pasalamatan sa gibuhat mo. Jesus, ikaw ang rason nga ako buhi karon. Kinsa diri ang proud nga nahigugma sila sa Ginoo? Kinsa isa kamot? Kinsa'y proud nga nahigugma sa Ginoo? Okay, dili ta mauwa mo sayaw ato siyang sayawan mo igsoon ha. Let's go. Pagkaanindot nga aduna ako'y Ginoong maluluwas. Thank you, Lord. Pagkaanindot nga aduna ako'y amahan nga puno sa guma. O Diyos, ipagkamatyan mo ako para kinabuhi maangkon ko.
makita ang mga kamot sa anak sa Ginoo nga nagpakpak. O Diyos, ipakamatyan mo ako para kinabuhi maakot ko. O Diyos, ipakamatyan mo ako para kinabuhi maakot ko. Sayawan, sayawan, sayawan ka, O Diyos. Hawitan, pasalamatan sa gibuhat mo. Sayawan, sayawan, sayawan ka, O Diyos. Hawitan, pasalamatan sa gibuhat mo. Jesus, ikaw ang paso na ako buhay karon. Ikaw ang paso na ako buhay karon. Yes, salamat sa imong gugma, Ginoo, kami magakanta para niini sa imong kamaayo, O Dios. Padayon ta mga igsoon. Nagkaawas ang akong kalipay sa dihang nahimugso ka diri sa kinabuhi ko. Dili gyud kayon kapungan, ikasugilo ng imong ngalan tungod sa gugmang na sinatian. Kapungan ng baha o ginaguro sa hangin. Sa gugma mo, O Diyos, ako magapabiling. Mulukso ko sa gugma mo. Kanako nagabang, musayaw ko sa gugma mo. Kanako nagabang, isyagit ko ang ngalan mo. Kanako nagabang, ibayaw ko ang ngalan mo. Kanako nagabago. Nagkaawas ang akong kalipay sa dihang nahimugso ka diri sa kinabuhi ko. Dili ko kayod kapungan, ikasugilo ng imong ngalan tungod sa gugmang na sinatian. Nagkaawas ang akong kalipay sa dihang nahimugso ka diri sa kinabuhi ko. Dili ko gayod kapungan, ikasugilo ng imong ngalan tungod sa gugmang na sinatian. Kapungan ng baha o ginaguro sa hangin. Sa gugma mo, O Diyos, ako magapabiling. Kapungan ng baha o ginaguro sa hangin. Sa gugma
Diyos, ako magapabilin. Mulokso ko sa gugma mo, kanako nagabago, sayaw ko sa gugma mo, kanako nagabago, isyagit ko ang ngalan mo, kanako nagabago, ibayaw ko ang ngalan mo, kanako nagabago. Kapungan ang baha o ginaguro sa hangin. Sa gugma mo, O Diyos, ako magapabilin. Kapungan ang baha o ginaguro sa hangin. Sa gugma mo, O Diyos, ako magapabilin. Mulokso ko sa gugma mo, kanako nagabag, sayaw ko sa gugma mo, kanako nagabag, isyagit ko ang ngalan mo, kanako nagabag, ibayaw ko ang ngalan mo, kanako nagabago. Dahunog sa pagdayeg, kanimo lang. Dahunog sa pagsimba, kanimo lang. Dahunog sa pagdayeg, kanimo lang. Dahunog sa pagsimba, kanimo lang. Dili ko ihunong ang pagsangyaw sa kahibulungan mong buhay. Dili ko ihunong ang pagpaampit sa kaluwasang nabatunan. Ang akong kusog, ilukso-lukso o gisayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kamot, wara-wara o gipapagpapag sa kagawasang nabatunan. Sa imong presensya, ako may kagawasan. Hey! Dahunog sa pagdayeg, kanimo lang. Imo ang tanan, O Diyos. Dahunog sa pagsimba, kanimo lang. Dahunog sa pagdayeg, kanimo lang. Dahunog sa pagsimba, kanimo lang. Dili ko ihunong ang pagsangyaw sa kahibulungan mong buhay. Dili ko ihunong ang pagpaampit sa kaluwasang napatunan. Ang akong pusog, ilukso-lukso o gisayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kamot, wara-wara o gipapagpapag sa kagawasang napatunan. Ang akong pusog, ilukso-lukso o gisayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kamot, wara-wara o gipapagpapag sa kagawasang napatunan. Sa imong presensya, ako may kagawasan.
kahibulungan mong buhat. Dili ko ihunong ang pagpaambit sa kaluwasan nga patunan. Dili ko ihunong ang pagsangyaw sa kahibulungan mong buhat. Dili ko ihunong ang pagpaambit sa kaluwasan nga patunan. Ang akong kusog, ilokso-lokso o gisayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kamot, iwara-wara o gipagpagpagpag sa kagawasang nabatunan. Ang akong kusog, ilokso-lokso o gisayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kamot, iwara-wara o gipagpagpagpag sa kagawasang nabatunan. Sa imong presensya ako may kagawasan. Thank you, Lord, sa imong kamayog, sa imong gugma, Diyos. Praise God. Hallelujah. Karong buntaga adto natin usa ka igsuon nga mapabautismo. Salamat gikan sa D-group ni Brother Ronel. Wow. Praise God. Si Maribel and Congges. Praise God. Salamat sa Ginoo no nga padayon kita magbautismo og mga katawhan. Amen. Ang pagbautismo mo ang unang lakang sa pagtuo nato diha kang Ginoong Hesus. Sige, palihog og lingkod lang. Lingkod. Yeah, dihara. Okay. Ato stretch forth ang atong mga kamot kang Sister Maribel. Ato iampo. Ginoo, salamat sa kinabuhi ni Sister Maribel. Salamat, Lord, nga iyang nabatunan ang imong gugma. O karon ni gama siya og desisyon sa pagsunod kanimo sa pagpabautismo agi og pagpakita nga iyang gihatag ang kinabuhi kanimo, Lord, nga nagtuo siya nga ang iyang kaugalingon namatay kauban kanimo ug sa imong pagkabanhaw ang bag-o nga Maribel na banhaw sadto sa Father, amo siya gibautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen, amen. Praise God. Salamat sa Ginoo. Amen. O magpadayon ta sa pagsimbang pagdaig sa atong Ginoong Diyos. Maayong buntag sa tanan, especially katong naa sa online. So magpasalamat kita karong kabuntagon tungod sa kagawasan spiritually ug unsa pang mga kagawasan nga atong batunan karong kabuntaga kay ang Ginoo dili siya mupakyas. I know nga naay mga gibang buhat ang Ginoo karon even sa wala pa nimo ma-receive karon. Magpadayon gihapon kita sa pagdaig ug pagsimba sa atong Ginoo na especially katong naay mga panginahanglanon nga mga mga pag-ampo kung naay mga gipangbati silang lawas o sa tanan nga ang Dios ra ang mutagbo ning karong kabuntagon. So magpasalamat kita kay takos ang Ginoo nga sa atong mga pagdaig o pagsimba karong kabuntaga kay ngano gitubag na sa Ginoo ang tanan natong mga panginahanglanon. Ang ato lang nga ato kaning pasalamatan in advance ug ato kaning mapakita pinagi sa atong pagdaig diha kaniya kay siya dili mo pakya sa tanan natong mga panginahanglan. So magpadayon kita sa pagsimba sa atong buhi nga Dios ug Dios nga matinud-anon nga mutagbo sa tanan. Hallelujah. Padayon ka sa pagsimba, pagdaig sa itong buhay nga Diyos, mga igsoon. Dili ko maasoy, sulod ning dughan ko, ang kadakot sa gugma mo, tanang kalapasan imong gipasaylo. O Diyos, ikaw ang kaluwasan ko. Imo
sulod ning dughan ko, pagpaubos o pagsali. Ang kaumaon ko kanimo lang, ang tanan imo ang langit ug yuta. Bisan pang kawanangan, imong tanan imo ang tanang kadunggan.
presensya mo kanakula ligo balaan ka Diyos sa tanan daigoni mo daigoni ka daigoni ka balaan ka Diyos sa tanan daigoni mong ngalan daigoni ka daigoni ka balaan ka Diyos sa tanan daigoni mong ngalan daigoni ka daigoni ka balaan ka Diyos sa tanan daigoni mong balaan ka Diyos sa tanan daigoni mong daigoni ka daigoni ka balaan ka Diyos sa tanan daigoni daigoni ka balaan ka Diyos sa tanan daigoni mong ngalan daigoni ka daigoni ka balaan ka Diyos sa tanan daigon ko balaan ka Diyos sa tanan daigoni mong ngalan daigoni ka daigoni ka balaan ka Diyos sa
Diyos sa tanan ay kunin Paigon ko ikaw Paigon ko ikaw Bisan kinsa nga mukaon ni ining pan ug moinom ni ining ilimnon sa Ginoo sa paagi nga dili takos makasala batok sa lawas sa dugo sa Dios. Kinahanglang magsusi una ang matag usa sa iyang kaugalingon sa dili pa siya mukaon sa pan ug moinom sa kopa. Kay kung mukaon siya og moinom nga wala niya hunahuna pag-ayo, ang kahulugan mahitungod sa lawas sa Dios. Makahatag lamang kinig silot sa iyang kaugalingon. Atong susihon ang atong kaugalingon kung naay mga butang nga angay natong ipangayog kapasayloan nga nakalapas kita sa Dios, atong ipangayo aron kita mahiusa sa kabubuton sa Ginoo. Thank you, Jesus. Amahan, maayo ka nga Dios, walay lisod sa imong taliwala. Walay sala nga bugat ug masgaan ang tanan imong mapasaylo sa bisan kinsa nga muduol. Karon takna o Dios, miduol kami mihangyo sa imong paglihok sa paglimpyo ug pagpadayag nga ang kalimpyuhan amo giyong madawat sa kanang kami muduol kinasing-kasing sa imong taliwala. Amahan, salamat kaayo sa imong kinabuhi nga way paglubad. Saad nga way kausaban ang Dios nga padayong nag-amuma. Salamat Ginoo. Mao kini ang gitudlo sa Ginoo ug gitudlo usab kaninyo nga ang Ginoong Hesus niadtong gabi nga siya gibudian. Mikuha siya sa pan ug human sa pasalamati sa Dios. Iyang gipikas-pikas ug miingon, mao kini ang lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Amahan, salamat sa lawas ni Kristo gisimbolo aning tinapay. Gihatag iyang kaugalingon paagi sa pagkalansang sa krus, tanang kasakit iyang gidawat aron kami makakaplag sa saad nga maayong panglawas paagi sa iyang mga balatiang nadawat. Ikaw ang misulti Ginoo paagi sa mga labod ni Kristo giayo namin nimo. Ug karong taknaa among gituhuan ng imong paglihok sa among taliwala mahitabo gayud kini kay ikaw man ang misaad. Atong kanon ang pan mao kini ang gibuhat sa Dios paghuman nila pagkaon sa pan mikuha siya og kopa og iyang gipasalamatan ang amahan og miingon kini ang ilimnon mao ang bagong kasabutan sa paglig-on pinaagi sa akong dugo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako sa matagkaon ninyo niining pan ug pag-inom ninyo ilimnon. Gimantala ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pagbalik. Amahan, salamat sa dugo ni Kristo paagi aning kopa nagpahinumdom sa kapasayloan sa among mga kasalanan. Way bisan unsang takos apan imo ming gibuhat nga takos paagi sa pag-abli sa gangaan sa gingharian ug nag-imbitar sa mga mangayog kapasayloan mahatagan kami ug lamdag ug maayong kaugmaon kay ang presensya sa Dios paagi sa iyang pong magagiya kanamo. Salamat sa dugo nga naghatag kanamo og pamatuod nga pinasaylo lamang kami. Gibalik namo ang tanang kahimayaan Ginoo ug pagpasalamat sa imong kamaayo kanamo sa ngalan ni Jesus. Atong imnon kopa. Atong pasalamatan ng Dios sa atong kaugalingong pagpanunti. Amahan, mapasalamaton kami ang ayang kang dayigon o
himayaon sa among taliwala. Angay kang pasalamatan sa tanan, sa kalisod, sa kaayo, sa kakahi, kamaayo sa among kinabuhi, o bisan pa sa mga hagit. Salamat Ginoong Dios kay ikaw ang naguna aron kami makakaplag og kayuhan. Dawata ang among mapasalamatong kasing-kasing. Daigon. Thank you, Lord. Daigon ikaw. Angka Diyos sa tanan, daigon imo ngalan, angka Diyos sa tanan, daigon imo Hallelujah! Oh, daigon ka, O Diyos. Daigon ang imong ngalan, O Diyos. Hallelujah. Amen, my amen. Amen. Daigon ang atong Ginoo, O Diyos. Amen. Ang puta Ginoo, salamat kayo sa imong kamaayo. Salamat kayo sa imong pagkamatinud-anon. Salamat kayo, Lord, wadyo ka ni pakyas na mo, Ginoo. You have been faithful all the days of our lives, O God. Lord, salamat. Tinuod ka, Ginoong Diyos. Ang imong pulong tinuod. Ang imong mga saad, tinuod, Lord. Salamat kayo, karon ana kami sa imong taliwala, Lord. Father, among giabrihan ang among kasing-kasing, among hunahuna. O Lord, andam kami nga maminaw sa imong pulong. Ikaw magatudlo ka namo. Ikaw adunay mensahe alang sa tagsa-tagsa ka namo, Lord. Lord, kami nag-decide nga mahimo kaming doers of your word. Dili lang kami maminaw, kundi among tumanon ang mga pulong, ang imong mga mando, ang imong sugo sa mo kinabuhi. O Lord, natuo kami nga ang imong kabubuton alang kanamo maayo gyud. Lord, it is good, pleasing, himutan, and Lord, maayo, perpekto kini alang sa among kinabuhi. And Father, forever we will be grateful for what Jesus Christ has done for us on the cross. Salamat sa iyahang dugo, salamat sa iyang lawas nga nahimong sakripisyo alang kanamo. Mao nga kami makabarog diha tubangan kanimo, Lord. Walay kondinar sa among kinabuhi, but adunay kagawasan, O Diyos. Walang espiritu amo kang ila nga naa ka sa among taliwala. Ikaw ang gasa gikan sa amahan. Ikaw ang anaa ka namo karon aron mutabang, among help me, among helper, among counselor, ang among wisdom, ang among giya sa tanan among buhaton sa kinabuhi. O balang espiritu, ikaw ang among advocate, ikaw ang among huwis, ikaw ang among tagbalantay, o ikaw Ginoo ang mudepensa kanamo, Lord. Salamat kayo balang espiritu, ikaw ang among teacher. O karon imo kaming tudluan pinagi sa pulong sa amahan. We just worship and honor you. The name of Jesus is to be lifted up in this house. At tanan, muingon kami kanimo
Salamat o ginamong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Atong pakpakan ang atong Ginoo Diyos. Amen. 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 Palihog lingkod ta mga kaigsuunan, dili lang gyud gihapon sa unahan. Salamat kayo sa inyong mga pag-abot. Ang atong mga first timers na batay mga gidala nga first time. Amo kamong gi-welcome diri kung inyo kining first time nga pag-abot diri sa Praise Cathedral. Amen. Hello? Hello, hiluman ninyo, oy. Amen. Okay? Ako balita ninyo nga bago miniabot ni Pastor niatong Friday sa gabi. Actually, kadlaw na gyud. Sabado sa kadlawon. Uli mi sa balay alas 4 sa kadlawon. So, we thank God sa mga maayo namong pag-abot. Kauban namo si Pastora Raquel. Ako si Pastor o si Pastora Raquel. Tulumi kabuk nga niadto sa Malawi. So natay mga pictures nga atong ipakita. Ang biyahe namo sa Malawi, upat siya ka stops. Medyo ako giubo ko karon pero salamat sa Ginoo sa maayong lawas. Wara mi ingon nakasakit. Ang una namo is Cebu to Manila. So Cebu to Manila, nausog pag yun among flight, kaya na-cancel tong among flight. Pero mayras Ginoo kay nabalhin sa mig ilaing eroplano nga duol ra nga terminal. Dili mi ingong mag-apas-apas. Cebu to Manila, nasa 1 hour. Tapos Manila to Bangkok, 3 ka oras. Unya, pagka Bangkok, padung sa Addis Ababa, which is in Ethiopia. Taas-taas siya nga biyahe, 9 hours. Unya, pagka Addis Ababa, padung na sa Lilongwe, 3 hours. So mga duha ka adlaw jud mi nga gabiyahe. So salamat sa Ginoo nga maayo ra kayo ang among biyahe, way bagyo, wala unlike katong first time nga niadto ko sa Lilongwe nga cancel ng mga flights tungod sa bagyo. But we thank God for maayo nga pagbiyahe. Pakpakan na ito itong Ginoo Joseph. Praise God. Salamat kaayo, no? Unya, nagstay mi dito mga pila ka adlaw pa? 10? Actually, mga 7 days na, no? Oo, okay. Biyahe-biyahe naman ang uban. So, niabot mi dito, ang conference nagsugod sa Friday, Saturday, unya, Sunday. Unya pagka Monday next nagstorya namin nila ni Pastor Firi o si Pastora Clara. So sa naistoryahan nga ni kuan na sila nga ilang pangalan i-change into Pisigo Malawi. Yeah. So gi-workout na nga i-change ang ilang pangalan og Pisigo Malawi pero ibutang paghihapon sa ilalom ang ilang International Gospel for All Nations International. Pero ang una is Pisigo Malawi. So they will be using our logo. Nagpagama na og tarpaulin and nag-istorya mi sa ilaha on how to go about it. Tapos appeal sa training and then pati sa reports and then tudluan namo sila unsaon pag-start sa ilang mga D-groups. Kaya as of this time, wa pa yun sila D-group yun. Wa yun D-group. Okay? And the good thing about it was that kami, nangutana na giming pastor, unsay mission namo dito sa Malawi, nga ipabuhat sa Ginoo. Ako, that was already my 3rd time. Si Pastor 2nd time. O niya, si Pastora Raquel first time. So ako'y kinamagwangan dito. It was my 3rd time around. Ang first time nako was in 2012 and then 2015 together with Pastor and then now 2022. So pila na ka years in relationship with them. Nagkailami ni Pastor Firi dito sa New Jersey. Classmate nako siya sa Fitz International. And then that's how it started. He invited me to come over to Malawi and do a conference there. And then the same thing. Unya karon, ang iyang invitation was for the dedication of the building.
So salamat nakita namo ang ilang lugar. Can we have it Nana diha? Yeah. Okay. So mga pila gani siya ka square meters pa? We don't know lahi ang ilang kuan. But yeah, that's how it is. Praise God. Humana na gyud siya, magamit na siya pero mga finishing touches na lang. And it can accommodate about 300 seating capacity. So that's it. Ilan ang simento ang floor. Praise God, dili na siya yuta. Unlike yung first time nga, tong other building nga ihang gikuanan, yuta gitong ilang floor. But this time, gisimento na siya. Okay, so that's it. That's the whole thing. Naanay, tanawon ni mo no, mura siya init. Pero bugnaw ra gyud. Bisag wala siya ceiling, bugnaw ra tungod kay although init, madungog nimo galagiting ang scene paka and we ask unsa marong paka he said it's because of the roof tungod sa init sa adlaw. But then because bugnaw ang panahon, bugnaw ra gyud siya. Di gyud siya kaingon nga oy kinahanglan gyud ni kinahanglan ceiling. Di ra gyud kay bugnaw ra gyud siya because ang weather, I don't know kung summertime, but during that time, kay marag winter season man ron nila, bugnaw ra gyud siya. Okay, so it looks like init siya pero bugnaw ra gyud. So that's how it is. Ila pa nang i-finishing kanang walls, bricks, kanang bricks sila ray gagamaana. Ang kanang bricks gikan na sa yuta. So they bake the bricks, mo na ilang gibuhat. That's basically ang atong gihatag nga seed was for the roof, and then kanang mga metal trusses diha, and then kanang mga windows gani. Okay, kawat ra na siya. So, praise God, nahuman na gyud siya, mga finishing touches na lang. And then when we went there, si Pastor nagpadugang og suga. Ato po nang kita'y nag-set up ng mga suga, kuryente nila. And again, nagpadugang pag yun og suga si Pastor. And, ang siya pa tayo magipadugang gani pa? Nipalit mig speaker stand. Okay. Nagdala ta og keyboard. Nagdala mi og keyboard. Yeah, praise God. Gamit din nila ang keyboard. Naapon sila yung keyboardista nga kay Baudayon. And we thank God for that. So that's the dedication of the building. Nagpray. Okay. So motong keyboard nga gigamit. Okay. So di pa gyud siya ingon nga puno, no? So we are working with Pastor Firi on how to grow the church. Pinaagi sa mga D groups. So kana we thank God for that, no? Sige, padayon. Unya, wa may alad ang ilang CR. Ang ilang CR, mga pag-ilang paggama. Iyon na rin, Papa. Itaw na akong pastor. Ilarag yung gigama ang CR just for us. Nya, ang ilang CR was just bangag. Bangag na kayo CR. Pero nagbutang ko, pastor ko, magbutang ko bowl, gamay ra kayo. Diyan ang akong naong nasa pultahan. So that's it. Mga ilang mga pastor nga gi-ordain. Okay. And naa siya sa community. Usually, ingon anak man yun ang ilahan. Okay. To give you a background of Malawi, ang Malawi, no? Kita nung considered man sa third world nga nation, pero grabe ra gid ang Malawi. Pareha karon because they have a new president. Ang ilang president is member sa AG, Christian. Daghan kay siya nga constructions nga gibuhat, especially sa road. Nag-widen sila sa road, so abog kaayo. It's very dusty everywhere. Ang ilang roads, mga mukha na siyang mga upat ka sakyanan, so lapad na gid siya kaayo. So, basically mo na imong makita sa Malawi, market na gud siya gitsura gyud. Okay, gwapo nindot pa kayo ang atong carbon. Mao na siya mga stalls ra gyud, ang ilang mga sakyanan puro na mga second hand. Wa mo ko nakita nga brand new, mga second hand ko, yeah, that's how it is in Malawi, no? It's really poor. And we are blessed here in the Philippines, and we are blessing Malawi.
So daghan kayong namaligya sa karsada, daghan kayong nagmaligya og amin ay walay ukay-ukay nga grabe kadaga. Nakakamata ko kayo ukay sa karbono, pero dito grabe. Dako kayo nga ukay-ukayan. Ora na Dako kayong ukay-ukayan, you would go there inside, mura siya carbon market bitaw nga puro ukay-ukay ra nga daghan kaayo. Unya, magsakay ka sa sakyanan, dagang muduol nimo mag-offer og sinina, mag-offer og unsa diha. Dagang mga pedal, naglako, nagdakaw-lakaw sa dalan na maligya. Unya, bisan pag mukaon ka sa ilang local restaurant, dagang kayong muduol. Dalag sinina, dalag karsunis, dalag sapatos, mga second hand tanan. So that's how it is in Malawi, no? Pero bongga kay sila. Bongga kay mo sinina, no? Coat and tie pag yun na gihapon. Bongga. Okay? So we thank God for the opportunity that He has given us. Napa? More. Unsa man to mga sapatos man to, no? Okay, so that's how the building looks like. It's nice. Ang ilang mga bata, wagi, grabe mga bata dito. Ang inahan, magkarga diri. Nya, bisag init kayo, wala ra. Iwara yun. Mo nang nangitom sila. So I asked them, don't you get heat stroke or masunburn mo? Wara yun. Init kaayo niya, mga bata na ra diri sa likod, natulog rasad. And then the kids, ang ilang children, under the tree. Pero after some time, kaya nga, syempre ang adlaw mo movement, no? Init ra. Nagpabulad ra sa adlaw. And it did not bother them at all. And like us, kung don't you get sunburned, yun na sunburn naman, for sunburn naman ang ilang mga panit, okay? So, that's how it is, no? Kana, sa couples namo, couples conference, okay? So, ang mga kimaw kay silang mag-hug. Kimaw kaayo, yun na ron nga, there's an elephant in the middle. Ipakis ni pastor, kimaw kayong mukis. Wag yun sila anad-anang ang romance. Wag yun. Okay. Kana siya ang interpreter ni pastor. So while nag-storyas pastor, nag-interpret siya. Sige, move. Padayon, that's the children. Under the sun, ragid ang mga bata. So pastor was also concerned about the children. Unya, wala siya fence. So during the night, ang ilang CR, pwede rin yung gamito silingan ka na may mga balay. Yan. So what pastor did was to give them, tell them, naaman to'y kanang murag kogon grass gani. Okay? Nga, muna ilang fence. So pastor paid for it. He bought for everything, which was how much pa? 100 pila? 130,000 kwatsa. Kwatsa ang ilang kwarta. Ang value sa ilang kwarta gamay ra gyud. Ang ilang 10,000 kwatsa, that's about 500 pesos na to. So, ang kaon na mo, siging 30 mil, 30 mil, 40 mil, 50 mil, 60 mil. Puro mil. Okay? So, yeah. Nag-pray, nag-dedicate ni sa building. Nag-rent sila og mga bangko, but they have chairs. Gamay ra ilang chairs. So, at that time, nag-rent. That's your uniform. Mao na ang ilang special uniform gyud sa mga babae. Everywhere you go, mao gyud na ang Malawi. It's blue and violet. Unya, mao sa na ilang color. Kanang murag royal colors, white, purple, blue, yellow, gold. Okay, mao na color nila. Usually, sa mga kasimbahanan sa ilang stage. Okay, can we see one praise and worship nila? Atong makita. That's muna ilang mga babae. Grabe silang musayaw, bongga kay silang musayaw, all out good. But this time, since ang church was open, hangin-hangin siya na bugnaw-bugnaw. Di siya pareha sa una to second time na mong abot nga. Grabe, kipaningot yun sila todo-todo. Ilan ang presentation sa ilang women's ministry, mga babae.
And we have praise and worship. Ato makita ang ilang. Yeah, that's the ordination, yung puan ng iyang mga pastor. So he has pastors in different places, lagyo nga lugar. Night times nga way kuryente. Actually, 3 months na ang ilang balaywa sila kuryente kay tungod na shortage of petrol. Grabe. Ang linya sa gasolina mura sa katong udit na to nga panahon. Kay something happened na sabotahe kuno, corruption or whatever about the petrol. So, lisod sila sa petrol, lisod sa kuryente. So, night times nga, walay kuryente. That's our praise and worship. Always, nagyo translator kay 80% sa Lilongwe is illiterate. So dili sila kay English, dili so mo nang naagyo translator. So bisan pa sa ilahang Sunday services, na mag-translate si Pastora Clara. So imagine 80% illiterate. zimene zikwasunga ku hotelo kupereka kwanu mwakala mukupereka ku msonkhano. Yeah, mao na yung Malawi, no? It's a dry land. Unya, wala siya ingon nga mga farmlands, wala. Nasa north or south ang ilang mga farmlands. Ang ilang gi-raise dito mostly was corn. Maize ang ilang tawag. Mauna sa local restaurant. Padayon. We ate in a local restaurant. Mauna mo first day. Ganahan sila sa inana nga restaurant. So they brought us into that restaurant. Nga ang pagkaon chicken, potato chips. Mauna sige among kaon chicken, potato chips. Kung wala na ba'y lain? Sige lang chicken. Walay pork. Kay dagan man sad ang Muslim dito niya. It's not allowed. It's not allowed to sell. Probably na anay mga areas wherein they're allowed to sell pork. So siguro kami chicken, goat. So I think that's a favorite restaurant of Pastora Clara. Sige, padayon. Daghan pang pictures. Yeah, that's where we stayed. Wala mini-stay sa hotel, it's a lodge. Mura siyang balay. But it's a nice place, no? Wa siya aircon, tungod kay bugnaw. Pero ang among, because of malaria, there was this one lady, nga sige na kog atiman in the past times, nga niya ako dito. Namatay na siya last year, namatay siya og malaria. And they didn't even know that it was malaria. So mao na amo nami muskitero marabig mga princess ag prinsipe. That's a keyboard that we brought. So gamit dayon, trito man sad kaayo keyboardista man sad ding laki ha. Normal ra gyud nila ang pagkuag music. So we thank God for the opportunity. I would say that we have blessed, you have blessed Pastor Firi and his congregation. Let's give a clap offering to the Lord. Praise God. I would say nga yung ilang building, mga 70 to 80%, kita gyud ang nagpatukod ato, no. Ang ilaha was this labor, especially. No, pati sa labor, no, we gave them money para mapagama. And then, ang ilaha was basically ang bricks, ang pagama sa bricks. And even the bricks, di duha ra man ang kaklase. Pwede ra kag brown nga bricks, dili nimo i-bake, which is kung muulan siya, malanay rasad. So they have to bake it na kinahanglan og sugnod. So it's costly. So I would say that basically mga 80% kita ang nagpalit sa yuta. Let's give a big clap offering to the Lord.
And then 80% sa building kita sad ang naghatag. And the Lord has used us to bless especially ang congregation ni Pastor Isaac Firi. So we give God all the glory. We are just instruments of God. Amen? Ang maayo pag yun dito, no, daghang na break. So, gitudluan magyud namo silang financial literacy. Tudluan namo siya og how they can prosper, nga i-break ang mga mentality, i-break ang pagkatapulan. So, they made a confession, poverty, we bury you. Laziness, we bury you. Okay. Kaya wa sila conscious niya sa oras. Kung minarong alas 8 ta magkita, niabot alas 10. Niabot alas, yan ay mga rason sige. Ilan service, magsugod alas 9, grabe, kasoroy na pa dito sa kadalanan niya. Ang worship team, sige na tawag balik-balik og kanta. So karon ingon siya, we have already buried it. We're going to be conscious of our time. So hopefully, later, kay 6 hours man ang difference, later in their service, we told them, magnay mo abot, wala, sugod yun taon time. So, usa na sa among gi-break nga makatuna nila nga reasons why people become poor. Okay? So I'd like you to bring the tithes and your seeds. Praise God, one member. Sige, while you are preparing your tithes, the tithes of the Lord and your seed. At yung usa nga ni-testify yun, ni Duol gid siya. Lipay kay siya. You have opened our eyes about the tithe. Because if it was just a Malawian telling us, a pastor telling us to tithe, we would think that he is after our money. But he's so excited and said, this Sunday I'm going to tithe. So there were people who started tithing that Sunday, and then naanay nagsow og seed, so they have understood that. And they said, nga ilan ang buhaton, nga mag-tithe o mag-sow sila og seed. So we told them, next time we come back, Pastor Firi, you pay for our airfare. Sila gabayad actually sa among pagstay. Pero sa pagkaon kami gyud siging gabayad gyud kay wa gyud in town. Sagad-sagad ra gyud ang ilang kwarta. Kutob ra gyud taon sila didto. So we thank God that He has given us opportunity to bless Malawi. Amen? Amen. Okay? So if you have made a vow for Malawi, okay, padayon pa mo no kay naa pa ni gipamalit para nila, like nagpalit mi og groceries for the family. Palitan, can I buy sugar? Yes. Yung mga bata, gidala na mo one time, gidalam dito sa grocery store. Ano mga bata, okay, you just get what you want. Pag toys, kuha na yung toys. So, I would say that we have blessed them. Amen? Gi-bless na to sila. Ang ilang gipalitan o groceries si pastor, ang ilang panimalay. Pobre ra gyud sila, no? Pobre. Guwapo kay silang musinina. Bongga kay musinina, no? Mga ukay-ukay ra na. Pero bongga kay sila. I mean, they're so smart in how they dress up. Kay tungod kay ang ilang influence is English, British. They were under the colonies of Britain. So, British orientation, that's why they know English. However, pobre ra gyud sila. Murara sa ilang istorya, murara sa nato og Pilipinas ug Spain nga slave ra gyud ang treatment sa ila. So they are poor. If you look at their houses, pobre kayo. Nya crowded kayo. Nya sige rag chismis. Ang baligya sa kadalanan balanghoy nga gagmay. Kamote nga gagmay. Nya but they have big tomatoes. Isda nga gagmay. Gagmay ra gyud, ginagmay ra gyud kaayo. Ang ilang uling, kahoy, moro ginatawon. But they're poor. And we thank God, whatever seed you have sown to them, the Bible says, He who gives to the poor lends to the poor. So, this the Lord is going to return to you. Amen? Amen? Okay? Bring the tithes and sow your seeds. Let's pray. Father, thank you for the privilege of going to Malawi and being a blessing to Malawi, God. Especially to the congregation of Pastor Isaac and Clara Firi, Father. Every seed that your people have sown for Malawi, I pray that you return bounty to them,
to your people, God, that it shall be pressed down, shaken together, and running over. And thank you that you increase our supply of seeds, that we would continue to bring the tithes and sow our seeds to you, Lord. You have never failed, but you have blessed us abundantly. Receive your tithes and receive our seeds. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Bring the tithes and sow your seeds to the Lord. Good morning, PC Go. Were you blessed by the blessing point today? Well, it's time to give back to the Lord. If you are online, please refer to this bank account. And here is the bank account's QR code. If you are on site, there will be ushers waiting for you. And remember, every believer is a disciple maker. God bless. Doing the things I like, but why am I not happy with it? I've done things what I like to do and what I've always wanted to do, but these scars still hurt. Why? Why do I feel so lost? While I was thinking of giving up, a bright light appeared in the middle of the darkness I was stuck in. It shined so brightly that the darkness faded away. I've always thought if somebody would love me or somebody would notice me or care for me, but no one ever did. But once I heard his word, once I heard his name, my life became more quiet and peaceful. I couldn't hear those voices anymore that made me so desperate and angry. He found me, and I didn't feel lost anymore. Amen, amen. Daigo ng Ginoong Diyos. Ingnay mong tapad, salamat sa Ginoo. Napasaylo ta o gipanalanginan. Amen. Sa among pagbiyahe sa Malawi, dako siya og atong matawag nga impact sa amo nga ningadto no og among gidala ang PCGO, ang lawas ni Kristo diri sa Cebu para ipabati nga ang lawas sa Dios bisan layo hiusa lang gihapon ta. Amen. Dako ug natabang ang atong balay ampuanan alang sa balay ampuanan didto. Kabus ang ilang nasod, kabus ang ilang simbahan, apan naa paagi sa pagtudlo sa pulong sa Dios, magdala kini og dako nga kausaban sa ilang kinabuhi. Amen. Padayon nato silang idol sa pagampo kay ako gud siyang giingnan usa mi nanlakaw nami usa tunga kaadlaw nga personally mentoring him on how silang magtiayon on how to begin to look at life very differently kay traditional ra kaayo si Pastor Firi. Ang iyang mga pamaagi, ang iyang hunahuna, ang iyang mga butang nga gipamuhat 30 years ago pa maulang gihapon. So I really told him kung wa kay usbon igsuon magpabiling gyud kang ingani. Hagiton gyud nimo imong kaugalingon para makakaplag kas kausaban. Kay naa may mga pipila, mga duha tulo ka simbahan didto nga ilado nga maayo ang buluhaton ug ako siyang gidasig. Tanang maayo ug dagkong simbahan gibuno na sa mga gagmay nga simbahan. Sama pud sa puno ang mabungahon, mamuno ginang mga way makaon para makuha nila ang bunga.
Unya dali-dali siyang ni-agree kay naade siya nihibawaan pud mga istorya. Ako siyang giingnan nga pareho ra gyud ang istorya bisan asa kas kalibutan. Ang dagko bunon sa gagmay tungod kay wala man sila sa naaanang bungaha. So nalipay ko nga nakakita nga iyaning nasabtan kay ako gyud siyang kami ni pastora gidasig gyud namo nga ang atong nakita karon sa pipila ninyo katuig nga panimbahon dili na nato makita nga mausab tungod lang kay ningan himi karon. It would take a decision from your heart, ikaw gyud ang mga magdesisyon nga imong usbon ang dagan paagi sa pulong sa Ginoo ug ablihan nimo imong huna nga ang mga pamaagi ni adto 30 years ago dili na sama karon. Kay maoro man gyud na ang ilang simba Domingo, ang ilang Miyerkules Bible study, wa nay pagpamuhat during the week. So dako kayo siya og usbunonon unya nalipay pud mi sa iyang response kay ang usa sa lisod buhaton sa pastor igsuono pag-usab. Ang kausaban ang pinaka lisod nga bungkagon. Sama po na sa matag usa kanato. Kung naa kay naandan nga kinaiya, unya kalit na lang naay mosulti nimo nga usba na mo react gyud ka og usahay sa imong pag-react, mo rebelde ka ug himuon nimong kaaway ang tawo nga nihatag og sugyot. Pero kung imong pamalandungon ang mga sugyot nga gihatag, makatabang gani nimo, ikonsidera gyud na igsuon usa ka mo desider nga imong isalikway ang tambag o ang pagtabang paagi sa pagsulti sa mga butang sa atong kinabuhi. And we are grateful to the Lord no nga maayo siya kasing-kasing, naminaw pud siya. Kaya ako gusto siyang giingnan nga I hope you won't be offended nga dili ka malain namo tungod kay ang among gipanulti sikwahi sa imong naandan. Apan among gipakita sa history, sa mga panghitabo, sa pulong sa Ginoo, panahon ni Moses sa Old Testament ngadto sa New Testament, naagi mga panghitabo nga usbon ang Ginoo sa ato. Aron atong makaplagan ang grasya nga gitaganas Ginoo. Atong pakpakan ka sa ang atong buhi nga Dios. Salamat sa iyang kamaayo sa matag usa kanato. Usahay no magtanaw ka pobre rami. Pero makakita ka sa mas pobre nimo makaingon ka arang-arangan rami. Usahay it need to be done. You really have to see it so that makabati ka ba nga makapasalamat ka sa Ginoo nga bisan unsa kapait ang imong kahimtang naapay mas pait ang giagian. Tungod kay naay mas pait buot pasabot gigrasyahan ka sa Ginoo nga mas tarong-tarong ang imong mga giagian ug kana maayong sinugdanan sa paglambo pagyud nato sa taliabot nga mga saad sa Dios. Atong ablihan ang atong mga Biblia igsuon sa Hebreo 11:1. Nagpadayon kita sa pagtuki bahin sa atong pagtuo, disiplina sa pagtuo, kay ang pagtuo maoy pinakapunuan sa tanang kalambuan, maoy punuan sa tanang mga paghikap, paglihok sa Dios alang sa atong kinabuhi. Hebreo 11:1, ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili ugwa pa nato makita. Sa laing hubad, ang pagtuo mao karon ang pagsalig sa mga atong gilauman, ang kasiguraduan sa atong wa pa nakita. Amahan, tudloa kami, tudloi padayon kami nga makakaplag sa imong pagpamung sa among kasing-kasing nga among masabtan ang tinguha aron dili kami mosupak, di kami mosalikway, apan mahimo kaming matinud-anon sa pagpaminaw aron maaplikar sa among kadaadlaw nga paglihok. Tabangi kami balang espiritu sa imong paglihok sa among kasing-kasing. Gamit ako Dios ng imong alagad aron mapadayag ang imong tinguha tumong alang sa matag usab sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og atong ilantaw no sa kaso ni Moses nga iyang nakita Moses si Abraham nga ang iyang saad nga nadawat sa Ginoo 25 ka panuigo ng nilabay usa na hitabo. Ingon ang Biblia nga nakita niya iyang asawa 99 years of age o 99 siya, 90 iyang asawa ug ingon ang Biblia nga magkaanak na siya. Gisultihan siya sa Ginoo magkaanak siya, 75 years old pa siya. Sa 75 ang galing murag lisod na tuhuan pero nahitabo ang saad sa Dios pag abot na niya og almost gatusan ka tuig.
pagsultis Ginoo sunod tuig mahimo na kang amahan. Ingon siya, gitan-aw niya iyang asawa nga tiguwang na, wala na'y kusog, di na makaanak, ug siya tigulang na pod. Ingon siya, bisan pamanggani, iyang gilauman ang bisang lisod nga lauman tungod kay ang pulong sa Ginoo gisulti man diha kaniya. Ang rason lang anong mituo siya, dili tungod sa iyang pangidaron, dili tungod sa iyang abilidad, dili tungod sa pagkabata sa iyang asawa nga 90 years old, apan tungod kay mituo siya kay ang pung sa Ginoo nagsulti kaniya nga mahimo siyang amahan. Ug dinha nagsugod ang atong matawag nga paglakang sa pagtuo. Ug ato nang gilantaw sa ning aging duha ka Domingo, ug karon atong ipadayon. Kay gusto natong masabtan unsa man gyud mga butang nga atong angay nga bantayan sa paglakang nato sa pagtuo. Sakto ba ang atong paglakang? Tinuod ba gyud nga naatay pagtuo sa Ginoo o atong gisulti nga naakoy pagtuo sa baba lang pero was kasing-kasing? Ang uban naas kasing-kasing pero way madungog sa pamaba. Unsa may pong sa Ginoo bahin niini? Unsa may angay natong pagabuhaton nga ang pulong sa Dios dili mo balik kaniya susama sa gisulti sa Dios nga kawang. Apan ang pulong sa Ginoo nagsulti nga dili mo balik sa Dios nga way kapuslanan, apan ang tanang saad sa Dios mahitabo kani nga naa gayoy kahimuan sa atong kinabuhi. Walay pulong sa Ginoo nga gihatag aron ta magkaingon-ingon. Walay pulong sa Ginoo nga gipadayag sa Dios aron ta magkalisod-lisod. Naay hagit, naay disiplina, naay pagpabadlong apan kinitanan alang sa maayong ugma. Kung dili nato ni sabton igsuon, di na ka mahimong masinupapon ug magsalikway sa mga gitaganas Ginoo nga angay natong pagabuhaton. So karong adlaw atong tan-awon ang mga butang nga sabtunonon pag-abot sa pagtuo diha sa atong Dios ug unsa ba gyud ning pagtuo kay ato naman nakatunan sa mga duwang niaging semana nga ang pagtuo mao nga ikaw mulakang, dili lang paghunahuna nga mituos Ginoo, apan ang paglakang sa imong gituhuan. So atong balikan, giunsa na nga mahitabo nga ang pagtuo nimo, mahimo kang makalakang ug makabuhat niini. So atong sugdan. Sa una igsuon, atong pinaka-importante sabton, nga kung naa ka sa pagtuo, paglakang sa pagtuo, you are in a journey of faith, magsugod yun ni igsuon sa atong gitawag nga pagpadayag sa Dios. Magsugod sa igsuon? The revelation of the Word. Ang pagpadayag sa Ginoo sa iyang puong mao'y pinakapundasyon kung ikaw makalakang, mulakang ug makalambo sa asa pamangka angay dadon sa Dios. It all will begin in the revelation of the Word of God. Ang imong pagdakop, pagdawat, pagsabot, paghikap, sa po nga iyang gipadayag, mao'y sinugdanan sa tanan nga pagpanlihok nga pagabuhaton sa Dios. Ang laing pinulungan sa in English mao ang pulong nga an encounter with the Word of God. Ang imong pagsabot o paghimamat sa pulong sa Ginoo. Kaysa niagi na atong pagtubo sa Dios, puro raman relihiyon. Pero wala gyud tay kasanatian nga naagi pung sa Ginoo nga ni gipabati nga nisabot sa atong kahimtang o gipahulagway sa gustos Ginoo aron ta malingkawas sa atong kahimtang. Kadaghanan sa atong pangunaw sa Ginoo relihiyon ra gyud ug wala tay gitawag nga engkwentro diha sa iyang pung nga magdag kausaban. Tungod kay mao kini ang pinaka sinugdanan sa atong paglakang sa pagtuo, dili nato ma-minimize ang importansya niini. Munang ang pagdasig namo ninyo nga mag-devotion mo o daily devotion, pagtuki sa pulong sa Ginoo, pagbasa sa pulong sa Ginoo, pagampo, sumala sa nabasa sa pulong sa Dios, sinugdanan tanan kini aron ang pagtuo magatubo sa ato. Remember Romans 10:17, sa isulti sa pulong sa Dios sa Romans 10:17, na memorya naman nato, faith comes from hearing and hearing of the word. So ang pagtuo magsugod gyud na sa imong madungan, sa imong madungog sa pulong sa Dios. So, your faith will only increase, your faith will only grow the moment your ears begin to hear of it. Na ubang tao no, kay kantigo naman sila, kasabot naman sila,
Mulapos-lapos na lang ang pung sa Ginoo. Wala gyud ingon ka build og pundasyon aron sila makakaplag og needed change. Usahay tungod kay atong tanaw kasabot na ta, kabalo na ta, dili na ta kadungog, dili na ta makasabot sa mga ginagmay pino kaayo nga pagulagway sa Ginoo aron magdala ka nato kausaban. Mao na nga kinahanglanon gyud nato nga ang atong pagtuo sa Ginoo mubalik gayud sa iyang pung. Ngano kang mungadto sa laing nasod, ngano kang mubuhat sa usa ka proyekto, nganong naa kay negosyo, nganong imo nang pagabuhaton sa usa ka tawo, tungod kay naa kay giya. Paagi sa pulong sa Ginoo gihatagan kag kabugaton ug ikaw nilakang sa mga pagtulun-an nga imong nakita sa pulong sa Dios. Kadaghanan sa Biblia nga gitawag sa pagtuo, especially no ngadto sa Hebrews chapter 11 verse 1, ang mga taong giila nga mga nituo og nilakang sa pagtuo tungod na kay nakadungog sila sa pung sa Ginoo og nakonbiktar sila sa ilang nadungog og nagresulta sa ilang paglakang. Kung wala kay madungog sa pulong sa Dios, wa kay nadungog nga iyahang tingog, dili ka makonbiktar sa angay nimong pagabuhaton. Kung ang pulong lang sa tawhanon o kalibutanon imong madungog, sikwahi kini sa direksyon sa Ginoo, mao nang naatay pagsupak tungod kay wala tay giya nga magtul-id sa mga kasaypanan nga atong madungog. Muna ang pulong sa Ginoo nagtudlo gayud nga musugod gayud kita balik sa atong Proverbs no kay September 4 naman taron, September 1 nagbalik ta sa Proverbs chapter 1. Ingon dito ang tumong nganong si Haring Solomon nihatag sa pagtudlo sa kaalam aron ta hatagan og tumong. Ingon siya, hatagan og tumong sa kaalam, kahibalo og panabot. Kung wala ta kasabot sa pulong sa Dios nga ing-ana ka importante, hangtod karon relihiyon lang gihapon ang atong panghunahuna bahin sa Dios. Ug tungod ni ana, atong makita nga naay kalibgan, dili ta klaro, wala tay klarong kasinatian kung unsa bagay atong angay nga pagabuhaton. The clarity of the word that you understand determines the future that you will enter into. Munang importante ang imong engkwentro sa pulong sa Ginoo nga maoy pundasyon sa pagpadayag sa Dios nga magdani mo sa saktong konbiksyon aron ka makalakang sa saktong mga buhatonon sa Ginoo. Now, kung klaro ang pulong sa Ginoo sa imong kasing-kasing, kabalog yung ka unsay imong assignment, kay bawg yung ka unsay imong buhaton, kay bawg yung ka para asa imong gasa. When you have clear instruction from the Word and you have the Word ministering to you, there is no doubt on what you are supposed to do. Kay ang pulong sa Ginoo muhatag magyud na og lamdag. Remember, ang Word of God functions in the concept and the principle of light. So ang tanang pagpadayag sa Ginoo, gidagod niya ang kahayag. Ang kahayag but pasabot mo tangtang sa kangitngit, ang kahayag muhatag og clarity, ang kahayag muhatag og tarong nga angay natong pagabuhaton. So atong tanawan igsoon ikaduha ang pangunahuna, una ang atong engkwentro sa pulong sa Ginoo, ikaduha atong tanawon ang mga dynamics. Usa may mga butang nga sabtunon kaayo para dili ta maglibog kung nilakang bagitas pagtuo wala. Una atong tan-awon ang gitawag nga naaman mi subject sa Bible School nga gitawag nga faith and confession. Ang paggamit sa pagtuo og imong pangumpisal. Ato sang tan-awon ang word ang pangumpisal. Ang word nga pangumpisal sa kadaghanang pangunahuna but pasabot na ngayo kag kapasayloan. Many of us think that the word confession has got to do with asking God's forgiveness or telling what sin you have done. Ang pagsulti sa imong sayop nga nabuhat ug tungod ni ana ni kumpisal ta. But if you look at into the original text, kung basahon nimo nganong gigamit ang word nga confession, ang word nga confession sa Griego buot pasabot pagsulti sama. Pagsulti sama sa Ginoo. Ang pagsulti sumala sa gisulti sa Dios. You are in agreement with the word. So when you are in agreement with the word, that is the word confession in English. So kung mahiusa galing imong hunahuna,
ang imong gisulti susama sa gisulti sa Ginoo, ang tawagan na pangumpisal. Nganong mangayo magkakapasayloan kay naghiusa ka sa pulong sa Ginoo nga nagsulti nga ang imong gibuhat sayop ug sala kini sa Dios. Mo nang nangumpisal ka. So kung mangumpisal ang tao but pasabot nagsulti siya sumala ug sama sa kabubuton ug gisulti sa pulong sa Dios. Ikaduhang Korinto 4:13 ingon ng Biblia, ikaduhang Korinto 4:13, ang kasulatan nagaingon, nagtuo ako sa Dios, busa nagsugilon ako, ug mauusab kini ang among gibuhat, gisugilon namo ang among gituoan. So naay pagsulti, paghilwas, pagsugilon. There is an act of your life to release, declare, and speak of the word because that is what God says. Kung sila kay mauni akong nadungog, akong nasabtan, maupuy akong gisugilon. Now, kung atong isgutan ang confession, more of that has got to do with what you speak of. Kung atong isgutan ang gituwag nga pangumpisal, ang buot pasabutan na, ang imong gisulti sa imong pamaba. What are you saying? What are you confessing? What are you releasing by your word of mouth? Ang imong gideklara, ang imong giingon, ang imong gisulti, mao na imong gikumpisal. Ang imong gikumpisal, ingon ng Biblia, maura po'y mahitabo nimo. Ingon dito, whatever a man taken in his heart, so is he. Kung imong ginahuna, mauna siya, mao ka. Kung si kagsulti, wa ko'y ugma, maota kong kinabuhi, pait yud mi, mauna ang mahitabo. Because as a man thinking in his heart, so is he. Kung unsa ko na imong ginahuna, kapunuan si mong kasing-kasing, mao ka. Dili na ingon mahitabo pa, mauna gyud ka. So aron mausab ang imong pangumpisal, kinahanglang usbon ang imong kasing-kasing. Ingon pa ang Mateo, as a man thinketh in his heart, so is he. Kung unsa iyang ginuna, mao siya. Ingon po dito nga out of the abundance of the heart, the mouth will speak. Sa kapunuan sa imong kasing-kasing, mugawa sa imong pamaba. So huna-hunaa, pamatia, unsa may nigawa sa imong pamaba lately, sa mga niaging adlaw, domingo, buwan, puro baka mga butang nga gisulti sa Ginoo o gisulti nimo ang sikwahi sa pulong sa Ginoo. Kay ang imong pagsulti sikwahi o uyon magadetermina kung unsay imong kahimtang sa taliabot nga kapanahunan. Naglisod ka na akay hagit, na akay problema, unsa imong gisulti? Mao na gyud ni, mao ni akong gikuyawan, mao ni mao na, then mao mahitabo. Pero kung musulti ka sama sa pulong sa Ginoo, ang imong gikumpisal ang sulti sa Dios, mausab ang imong ugma. Kay what a man thinketh in his heart, so is he. Kung unsay kapunan sa imong kasing-kasing, mao gyud ka. And that is so important that the Word of God changes the way you think. Mausab gyud ang imong pangutok tungod kay ang pung sa Ginoo nagsulti man. Igsuon ang kasalanan igsuono, dili na siya matawag nga kasalanan hangtod dili na mapaklaro sa imong unahuna nga sala paagi sa pulong sa Dios. Ang atong kinabuhi karon conformed man ta tanan. Ingon the Bible, di ba, Romans 12, do not be conformed to the pattern of this world, pero unsa may tinuod, conform ta tanan mo nang antudlos Ginoo kinangtang na matransform. Kadaghanan sa atong pangunahuna, sayop. Pagadahanan sa atong pangutok, sayop. Ang atong gigikanang pangunahuna, sayop. Unang ang tudlo sa Ginoo, importante nga masabtan nga siya ang muhatag og saktong panabot aron dili ta magpadayon sa conformed mindset. Ang sayop nga pagdala sa yawa sa atong hunahuna. And paagi niya na ingon ng Biblia nga ang kasulatan, ingon pa sa ikaduhang Korinto 4:13, ang kasulatan nagingon, nagtuo ako sa Dios, busa nagsugilon ako, ug mausab kini ang among gibuhat, gisugilon namo ang giamong gituhuan. Roma 10:10, ingon na Biblia, kay ang tao pagkamatarungon sa Dios kung mutuo siya sa kinasing-kasing ug kung musugilon siya sa iyang pagtuo, maluwas siya. Paminawa no na igisulti. Ingon siya, ang atong pagkamatarong musugod sa pagtuo sa kasing-kasing ug kung musugilon kita sa atong pagtuo. So naay labot ang imong pagsulti, naay labot ang imong confession, naay labot ang imong pagsugilon
pamaba sa tinuod nga kaluwasan. In your heart you believe, in your mouth you confess. Ang imong kasing-kasing mutuo, apan imong baba musugilon, ang imong baba musulti. There has to be a confession of your mouth. There has to be a voluntary response to the Word of God that inspires you to speak whatever God has been speaking to you. The Lord wanted to change us. Atong unahuna that has been conformed by the world, ang atong mga pamati nga dili tukma sa pulong sa Ginoo, usbon gina sa Ginoo, pero kita ang angay mo sabot nga ingani ang pamaagi sa Ginoo. Munang giklaro sa Dios nga ang atong pangunahuna, pagtuo ug pagsulti na ay labot sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Marcos 11:23, Marcos 11:23, ang tinuod kun may pagtuo kamo, makamando kamo niining bukid. Unsay masulti nato sa bukid? Mamanduan nato ang bukid, balhin ngadto sa dagat, ug kung nagatuo kamo nga kini mahitabo nga walay pagduha-duha, matuman kana sumala sa inyong gisulti. Notice, it has to do with your speaking. It has got to do with what you say. You can say to the mountain, be moved, and it shall be moved. You can say to the mountain, it shall be moved, then it shall be moved, and go to the sea, then it will go to the sea. Buot bang pasabot sa Ginoo nga makasulti kita sa bukid pangatuo sa dagat mahitabo, ang gipaingon sa Dios bisag unsang bukid nga imong giatubang mahimong malanay kung ang puong sa Ginoo lig-on sa imong pangunahuna ug kayang sulbaron sa Ginoo ang tanang bukid nun nga imong giatubang. Sabta pag ayo pagsuno, usahay man gud mawad-an bitaw ta og paglaom tungod kay lisod tanan akong duulan ing ani murag layo na gyud, lisod na gyud. Pero ang pong sa Ginoo wa man nausab. Ang imo lang hunahuna ang angay usbonon para makita pa nimo ang maayong kaugmaon. Sumubalik igsuon sa atong pagsugilon, sa atong pagsulti. Bantayan nato ang atong mga panultihon sa ngalan ni Jesus. Ina imong tapad, usba na ang imong mga pagyaw-yaw. Ang imo bang pagsultis, Dios nun o yawanon? Ang imo bang pagisgot sa mga butang, sumala ba sa planos Ginoo o sumala sa plano sa yawa? Kay naa mo ginilabot, dili man na nimo masulting, ay amo istorya ra gud ni Pastor God, istorya ra gud ni. Na ay gahom ang imong pinulungan igsuon. Na ay gahom ang imong pagsugilon. Muna ang tudlo sa Biblia, ang atong pagsugilon kinahanglan tukma sa gisugilon sa Ginoo. Aron ang atong gipanulti maoy mahitabo, dili ang atong dili gustong mahitabo. Gusto kang magmalambuon pero ang tanan nimong gisulti puro kapakyasan. Pakyas ko dito, pakyas ko diri, pakyas ko dito, pakyas ko diri, and what happens to your brain? You no longer look at the promises as exciting as God has given it. You are now a defeated, losing entity. Wa na kay ugma tungod kay nawala na ang kayo nga gitaganas Ginoo kanato. So ang Biblia nagtudlo nga mutuo kasi mong kasing-kasing ug musugilon. Karon ato sang gitagang importansya ang pagsugilon. Ikaw magasugilon sa pulong sa Dios ug ang pulong nga imong gisugilon maoy sama sa gisultis Ginoo mahitabo. Makaingon ka sa bukid ngadto ka sa dagat, mahitabo ang bukid mo ngadto sa dagat. Nagbuot pasabot ang Ginoo nga walay lisod, walay imposible kung mutuo ka sa Ginoo ug imong isugilon ang iyang mga pinulungan dinha kanimo sa imong kinabuhi. Now, usahay na atay problema kay musulti ta sa pulo, kay ingon man ang Biblia nga musugilon ko sa akong nga gustong mahitabo, akong gisugilon. Sakto man na. You speak, you declare what you wanted to happen. But the problem is, it's faith and confession. Kinahanglan naa kay pagtuo o pagsugilon. Kung naa kay pagsugilon, pero ang pagsugilon nimo dili nagagikan sa klarong pagtuo, walay bisa, walay lig-on, walay baruganan, walay mabuhat ang pagsugilon, kay wa man kini nagagikan sa pagtuo. Now, balanseho na ito paglaro, na ay uban mga tao,
kantigo, musulti, kamemorya sa pulong sa Ginoo, makasulti, makahisgot, mauni ang salti sa Dios. Pero dili sila makakita og milagros Ginoo kay nganuman ang pagtuo wa man nagagikan sa kasing-kasing. Narasunahuna, nasugilon na memorya, maayo makamemorya, makasulti niini, pero wa nagagikan ang ilang pagtuo sa klaro nga pulong sa Ginoo. Kay dili porke makasugilon ka no automatic mahitabo na. Oh, in the name of Jesus, you are healed. Good. Gisulti na sa pulong sa Ginoo, pero mituo bagyud ka nga mahil ng tawhana. Naabag yun sa imong kasing-kasing nga ang pulong sa Dios dili mo balik siya nga way kapuslanan. Nga dili ingon nga pareho lang gyapon, masakiton na akong gyapon, paglakaw nga ako ni grabe hinoon niyang kasakit. So when you speak the word of God, it has to be with a genuine believing of the word. Then, usa pa kaunta mo sulti. Pero akong giuna ang paghisgot sa pagsulti, igsuon kay mao mo ginay unang makabitik sa ato. In fact, the devil does not know what we think. He only listen to what we say. Ang yawa, way kalibutan kung unsay atong giunahuna, makasabot ra siya once musulti na ka. Og dinha kaniya bitkon. Og ato nga trabaho, bantayan ang isulti. Pero ang atong ipanulti, kung wala nagagikan sa kinasing-kasing nga panabot, wa gihapon ni epekto. Mao na sa among subject nga faith and confession, gikinahanglan sabton pag-ayo, nga ang imong pangumpisal nagagikan sa klarong pagtuo sa pulong sa Dios. Nganong naamantay di group, nganong nagtudlo man tag Bible study, tungod kay mauni ang paagis Ginoo nga ikaw mutupo. Igsuon ako na master na ko igsuon, pero grabe ang akong tinguha nga makakaton sa pulong sa Ginoo. Ayaw ko ingna nga dugay na kang Kristohanon, di nakakinahanglan mo atin og Bible study. Kung ing-ana imong una nga di nakaangay mo atin og Bible study, tudlo na gyud ay kaunta. Pero ang magyapon ka mo tudlo. Ingna imong tapat murag ikaw ni. Di mo atin ng Bible study, kay kaibaw na siya, pero patudlo ni mo, di mo tudlo. Igo man ko ni mo, pastor. Wa ko nang igo, igsoon, pulong sa Ginoo ang nagklaro. Kung naakay klaro nga panabot, imo nang isugilon, ug imong buhaton. Pero nganong kasugilon ka, kay nakasabot ka sa mga puong, pero wa ni mo nadawat sa imong kasing-kasing, mo nang why impact. Ingon pa sila, why arrival? Puro departure. Munang ang atong pagtuo kawang, walay igo. Ni adto mituo kas Ginoo, pero karon kay lahi ang mga pangitabo, di na kamutuo. So ang basihanan sa imong pagtuo, sirkumstansya, dili pong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo imong tuhuan ug mao na imo usab sa imong sirkumstansya. Dili ang sirkumstansya mo imo usab sa imong unahuna. And everyone said. So, kung gusto ka nga ang Dios mo tudlo gayud nimo usbo ng imong unahuna, mubalik yug ka sa kasanitian nimo sa pulong sa Dios. How true is the word of God over your life? Do you really believe in the word? As the Bible said, faith without action is dead. Ang tarong, sakto, himsog nga pagtuo, mao ang paglihok sa imong gituuan. Pero di man kakalihok kung wala nis kasing-kasing. Makasulti ka, oh, I believe God will prosper me, pero di ka kahatag, kay mahadlok man ka, makuwangan kag budget. Hindi mong tapat, ayay, igo na sad. Tuo man kung Ginoo mo panalangin, pero ayaw sa ako pangayo eh. Muna gisulti atong Aprikano nga pag gumagwali ni Pastorasyon ni sa tithes and offering, kauli na mi, naniud to mi, pag panood to, nag-atang yun siya. I am so thankful. Kay kung Aprikano pa itong nito na ito, di siya mutuo. Pero kay di man Aprikano, puti magnaong. Wa man siya makuha sa among kwarta, tuog yun ko nga sa Ginoo yun ni. So na ay prejudice. Naagid tayo mga ing-ana. Kani si pastor, magbantay ko ane, kay basig musulti na ako, ang tumoy ani, mangayo ra gyud. Naarba uban sa ato, nakuha na siya na, nalitaga na gyud. Natiusan ni sulti ha, ingon siya, grabe ang wali, grabe kaayo. Makabuag og itlog. Kanang mausab gyud ka, pero wag gyud ko nagpadaoy.
Grabe ha, pagdungog ako, isang klase itong grabe ang wali, makabuha akong itlog, pero wag yung ka nagpada. Kaya nga, imong na, kwartahan ra ko ani, pangayuan ra ko ani. So what happens? You don't change. You don't see an impact over your life. You don't see how God can change your life because you still think, the way you think has been conformed to the pattern of the world. Kanang mga pastor, negosyo ra ng ila. Mao ba? Anong dagamang pastor nga pobre? Why ayon negosyo? Igsuon naa ni tanan labot sa atong kasanatian pagsabot sa pulong sa Ginoo nga miabot sa atong kasing-kasing. Kung kasabot lang ka igsuon, as we have talked, di ba? Now faith is the substance. Karon kini ang pagtuo. Mauni ang unsa nang word nga substance sa Binisaya? Unod. Mauni ang pinakaunod sa pagtuo, mao ang pung sa Dios. The Word of God is the Word of God. That is the substance of your faith. Kabalo ba mo nga ang pagtuig suon costly? Dili ni baratuhon nga commodity sa imong unahuna. Kay kung baratuhon ra ni igsuon, daghan na untang ni sakay sa pagtuo. Pero kay bauman sila nga dili nilalim tungod kay it will demand something out of your life. It will demand something out of your thinking. It will demand something out of you today and change the way you're going to become in the future. Lahi ra gigsuon ang tinuod nga pagtuos Ginoo kay naa gyud ni buhaton nga kausaban sa imong kasing-kasing. Ingon sa Hebreo 11:6, Hebreo 11:6. Ang tao nga walay pagtuo dili gayud makapalipay sa Dios tungod kay bisan kinsa nga moduol sa Dios kinahanglang mutuo nga adunay Dios. Ikaduha nga mutuo usab nga siya muhatag og ganti ngadto sa mga nagapangita diha kaniya. So faith is never cheap. Nganong di man baratuhon ang pagtuo tungod kay kinahanglan kang mutuo kaniya og ikaduha kinahanglang mutuo ka nga siya muhatag og ganti. Lisod pa ya mutuo og ganti sa Ginoo kung wala kay klarong gihawiran nga pung. Kami magtiayon no, sa among pangalagad sa Ginoo na apamis Manila, lisod kay migbiyahe. Manila, Muntinlupa, 1 hour and a half travel. Nagbarug ka sa bus, pauli kapoy na kayo, mangol mig alas 11 sa gabi, abtan mig alas 12 ngadto sa balay. Musayo na pugi kag alas 6 tungod kay lisod ang sakay. Niabot mi 10 yung kung mo, palit yung tag sa kanan, lisod kay nginging ani. Tuan ginamong Ginoo. Tanang tao nga akong naibawan nga mo palit og auto, nagampo og auto, na inagubang sa kanan, mangitag pyesa, mutanom gyud ko, Brad sis, mutanom ko sa imong kinahanglan sa auto, kay nagtuo mi sa Dios, muhatag og offering sa simbahan, butangan gyud nako for our own car, seed for our car. Hangtod sa nihatagan mis Ginoo og sakyanan. 1968 model, akong tanaw bulawan, ang tanaw sa kadaghanan basura. Mao man pagtuo igsuon. Pagtuo is not what other people sees, but what you see God speaks on you. Naglisod mig pangitag pyesa, pero salamat sa Ginoo nagpada siya og igsuon nga kasabot sa iyang edad. Si tatay karaan ng mekaniko, pag ingon ako tay 1968 Isuzu Belet, naa pa ba na? Ingon siya, pastor, ayaw ka balaka, na ay tulo ka. Ingon siya nga mga term niya kanang ihawan. Ihawan sa mga sakyanan. Karon pa ko nakadungog ato. Naday na tayo na. Pastor, ayaw ka balaka, bisag 1945 na. Pawira good. Nakapalit yun mig pyesa. Pero murag yung sinina, igsoon, ukay-ukay gini. Pero nakakita, yung kay man siya. Naguba ang iyang ball joint. Ngita ko supplyan. Na may ball joint ngayong ato. Asa may nga to sa factory nga mo fabricate. Tanang akong ball joint, fabricated. Ingon pa tong akong gamaan. Pastor, pang sports car ito. Isuzu Belet, 1968. Ang ball joint, pang sports car. Nabanggaan among auto sa likod. Gibangga kog Town Ace, perting gubaa siyang atubangan. Ang ako, nataktak ang mga taya. Kay puno naman siya masilya. Ang niputo sa akong sakinan, imong tuktukon, mura siya aparador. Wa nagilata.
Pero gabanggaan mis likod, kay nakatug siguro tong driver, gubaa kay sakyanan, ang ako, ang tao, nangahagbong ang taya, ikaw, Lord, di unta mabungkag. Kaya ang taya, wala na. The Lord has been faithful. Subot pa sa patigsoon, no, when you think about faith, it's not what the world would think. So when you're talking about, unsa maging sakto nga pagtuo, pastor, ang kalibutan mo gudigsoon, when you talk about faith, it's not about faith, it's about greed. You know, when the world would like you to really believe in God, it's more about what I can get, what I can get, what I can get, what can satisfy my greed and multiply my greed. But that is not what God would like you to see. Proverbs 11:24. Proverbs 11:24, ang mga mahinatagon, misamot hinuon sa pag-uswag. Apan ang mga hakog, misamot hinuon sa kakapos. Anong kabantay ka na ay mga negosyante, siging lisod, pait, alkanse, o say may tabo silang negosyo, maingana, gid na. Maalkanse, gyud ka, kay mo may isong kumpisal. Ang uman manggod, musulti, mo ingana lamang ko, pastor, basta akong kasturya mangayo. Basta mangayo na ako, lisod ang negosyo, ayong negosyo ron. Nganong gisulti man, para di siya pangayuan. Pero siya kabalo, ang iyang gipanulti, mao'y sinugdanan sa kapait sa iyang ugma. Why? Because of what he was saying, or what he is saying. Now, pag abot nato sa gitawag nato nga dynamics of faith or ang pagtuo dili kini baratuhon na agi ni siya ibili o dako ni siya demand, it's because it will require your life to act very differently. Susama sa paghatag, ang pagtuo manghinatagon, ang kasalanan mao ang pagkahakog, ang pagkuha, pag-ako aning mga butanga. Nakasura naman ninyo sa among lifetime sa pagkakaron, nakahatag na mig 10 cars, na pulo kasakyanan, apila na ato ang mga isultis Ginoo, among gitanom sa simbahan. Not that we are rich, but because we understand the Lord has a plan. Kung katong among unang auto, 1968 model, asa man to padong, pastor, gitanom to namo puhunan para sa pagsugod sa simbahan. Kauban sa Simaron, may gipuli sa among Isuzu, gigamit to namo puhunan sa pagsugod sa Cebu. If we did not give our first car, that will be our last car. Kung wa namo gihatag ang una namo sakyanan, mautoy awahi na namo nga sakyanan. But because we learn to listen, wa ko nagpataas sa akong but I have to look at an example, not to look at other individuals, but how faith works in somebody when they put their trust in the Word. Nagsugod ta igsoon sa simbahan, way negosyante, ang nagnegosyo na maligya lang og mangga sa usa ka bilao. Maoray pinakanegosyo, usahay, ma-short pa siya kay iyang kanon ang iyang kita. But how the Lord has built us is because the Lord taught us to believe in the Word of God. Di na musugod ang kausaban sa atong ugma. Bisag pila nakakatuig, panuigon sa panimbahon, kag-ila sa Dios, dili gyud na nimo masalikway nga ang pagtuo karon. You never say my faith has been. No, faith is always now. You don't look at your faith in the past. You always look at your faith now. Are you living in His Word? Are you allowing the Word to change and lead you? Nganong musulti man ta nga ang panabot sa pagtuo sa uban bahin sa greed tungod kay wa man gyud sila'y pangunahuna sa pagtabang. Ingon ang Proverbs 19:17, 19-17 sa panultihon, kung muhatag ka sa mga kabo, sama lang sa nagpahulam ka sa Ginoo, kay ang Ginoo mubaya dinha kanimo. Kung tinuod kang nagtuo sa Dios, wa kay problema sa paghatag, wa kay problema sa pagbuhat sa hulagway nga gustong ipakita sa Dios nga imong pagabuhaton ngadtos mga kabos o paghatag sa imong mga gipangagian. Ang pagtuo sa Ginoo igsuon aron ta makakaplag sa iyang tumong sistema ni sa atong kinabuhi. As we have told you, na ay system applied ang Ginoo, na ay system sa hangin, na ay system sa suga, kahayag, na ay sistema sa atong panglawas, na ay sistema sa atong panginabuhi, na atan ay sistema sama sa atong pagtuo, gihatagan ng sistema sa Ginoo aron ta makakaplag sa iyang mga saad. Ingon sa Hebreos 11:4,
ang pinakaunang patriarch nga gigamit nga misalig sa Ginoo. Ingon sa Hebrews 11 verse 4, tungod sa pagtuo naghalad si Abel ngadto sa Dios ug mas maayong halad kaysa kang Cain. Tungod sa iyang pagtuo giisip siya sa Dios nga matarong kay gidawat siya sa Dios ug iyang halad. Busa bisan patay na si Abel, may pagtulunan gihapon siyang gibilin kanato tungod sa iyang pagtuo sa Dios. Now, akong ditsohon ni siya igsuon. Kung makahinumdum mo sa Mateo 17, 15-20, mo nang istorya bitaw katong giampuan sa mga disipulo ang buang, ang lunatic, pero pag-ampo nila wa gyud na ayo. Nya nibalik sila kang Hesus, unya giampuan ni Hesus, naayo bitaw ang buang. Unya nangutan na sila, ngano mang wa namo siya maayo. Paminawa ang tubag ni Kristo sa bersikulo 20. Ingon siya, mitubag si Jesus kanila, tungod kay kulang ang inyong pagtuo, sapagkat tinuod kung may pagtuo lang mo, kung may pagtuo lang kamo, ngas bisan sama lang sa gidakon sa liso sa mustasa, makamando kamo ni ining bukid, balhin dito ug ang bukid mo balhin, wala gayoy butang nga dili ninyo mahimo. Sa unang pagbasa, maura na. Pero kung imong igsuon, imo bitawng i-meditate, imo bitawng huna-hunaon. Ang nakaabli sa akong huna-huna ani igsuon, no katong iyon siya nga, ingon mga disipulo, ano man namo na palay ang yawa, ingon siya, kay tungod kay kulang mo sa pagtuo. Nya iyang gisulti, kung naalang mo'y pagtuo sama sa liso sa mustasa, makasulti mo sa bukid, ang bukid mo labay dito mo, may tabo gina. Ang ako nga nasabtan sa pag-meditate na igsuuno, kaning gitawag natong, kung naamoy pagtuo sama sa liso sa mustasa. Ang mustasa, igsoon, ang liso sa mustasa, dili na makahatag og bunga kung dili nimo usai tanom. Walay binhi nga magmabungahon kung dili matanom. Ang liso sa mustasa dili makapatangtang sa bukid. Ang liso sa mustasa dili makapabalin sa dagat sa bukid nga imong giatubang. Pero ang liso sa mustasa nga imong gitanom nga makatubo ug makabuhat og pagtuo nga makasulti ka sa bukid, ang bukid mungadto sa dagat. So ang gipakdayag sa Ginoo diri sa mga disipulo ni Kristo, ang pagtuo nga imong itanom, kinahanglang i-engage gyud nimo ang pung sa Ginoo ngadto sa actual life circumstance. Dili na mahimo nga mituo ko pero wala kay engagement, wala kay gitawag nga pagpamuhat sa iyang pung, because it will not work. When you want testimony man no, sa igsuon ni Sister Clara sa Malawi nga ang iyang kaminyoon resulta sa iyang pagpananom. Ingon siya, naay nanguyab nako, dugay nang nanguyab, pero wa gyud siya nakigminyo. Ingon siya, akong gibuhat, akong gitamnan. Ingon siya, una, akong gitamnan ning lakihan nga manguyab. Nanguyab. Nagkauyab sila. Siyam katuig, way makigminyo. Ingon siya, tamnan na po din ako. Murag di na ni maayo daw, uyab-uyab rami. Gitamnan niya. Pag gumaniyag tanom, ni duol lang lalaki, dawaton ba kunimo kung minyuon taka. Ingon siya, igsuon dako ang gahom sa liso nga itanom. Mga igsuong wa nakasabot og pananom, tuara gid mo gitawag nato nga dawat limpyo. Pero di man na may tabo. The Word of God simply says, nganong wa nimo mabuhat ang milagro, nganong nagpahawa mo sa yawa, wa mo lakaw, kay wa ninyo gamita ang pagtuong gamay lang, pero gitanom, ang pagtanom anang pagtuo may mudako, mutubo, mo'y makapalayas anang mga butanga. Whatever the Word of God speaks of you, you must learn to plant it in the soil. Ang soil mo imong kasing-kasing, ang pong mao ang liso sa Ginoo. Kung dili nimo itanom ang liso sa imong kasing-kasing, then wala kay makita nga pagpamuhat sa Dios sa imong isugilon dinha sa imong kinabuhi. Ang pagtuo igsuon magsugod sa ang faith musugod sa belief. Okay, sa Bisaya magud pareho ra no. Ang belief pagtuo, ang pagtuo faith. Pero sa in English separate. Ang belief mao ang imong gituhuan nga mao ni ang pagtuo has got to do, faith has got to do that comes from the Word of God. Now, kung makalakang ka sa pagtuo, musugod yung ka sa belief, mutuo usa ka. And after you grow in your belief in the Word, then it will develop into a faith nurturing life for you.
Di na pa musugod ang paglambo sa imong kinabuhi, kay ang pulong sa Ginoo nahimo namang tinuod nga kalihukan sa Dios sa imong kadaadlaw nga pagpanlihok. So una, inkwentro sa pulong sa Ginoo mo ni atong gituhuan. Ikaduha, kanang inkwentro sa pulong sa Ginoo mo ay muhatag nimo og pagpadayag. Ang pagpadayag muhatag nimo og panabot. Again, encounter with the word first. Number 2, it produces revelation. And the revelation will produce understanding o saktong panabot. Ang imong saktong panabot, maoy muhatag nimog saktong kasinatian kung unsay mahitabo sa imong tumoy-tumoy. It starts with the encounter and then a revelation and then understanding, and that understanding will build and develop into a future because the outcome is a product of what you have believed in the Word of God. Now, paspason ako jutay. Naiba no mo ingon nga, Pastor, ang pagtuo man gud medyo risky. Kitahay no, sultian ko sa Ginoo. Kami, gisultian mi sa Ginoo nga ihatag ang sakyanan. What if kundi mubalik ang Ginoo sa among gitanom? Karami itong adiya nga, ingon ng Ginoo, itanom na imo sakyanan. O sige, tanom mi Lord. Ya, kung way balik. There was a time, among gitanom ang rebo for the church building. Ngita, church plot, 19 something, 18 ba to siya ma? O, nangita tagyuta ato, nagtanumi, ang among giplan sa Ginoo 500,000. Wa mo may 500,000, among gibaligya ang among rebo. Nabaligya ang rebo 450,000. Kuwan pa kog 50,000. Lord, ano jud ko'y kwarta? Asa man ko makitag 50? For whatever reason, the Lord asked me to marry, to do the wedding of someone, nga ang resulta sa atong kasala, gihatagan kog love gift nga 50,000. Tungod kay akong gikasal iyang anak. Ang lisod sa akong utok, dili ang 50,000 na ami. Ang akong 50,000 fulfillment of the pledge we have. Nahatag na mo ang 500,000. Dili tungod kay naami kwarta. Nagtuo gimis Ginoo magamit mi. Apan resulta pud ato igsuon. It wasn't only that we gave the vehicle to the Lord. Ang rebo gihatag na mo sa simbahan para puhunan sa pagpangitag yuta. Unya ang altis, we gave it to a pastor that Lord said we have to plant it. And the Lord has been faithful. Dito ni abot ang Sorrento. The Lord gave us the Sorrento, and then one thing led to the other. Karon ang Sorrento tuwa na sa laing pastor, amo na po siyang gitanong. Ang puntos ignani igsuon. Kung mutuo kita sa Ginoo sa iyang mga pulong, risk gugod ni siya. What if it will not work, Pastor? What happens to our faith? Then I will tell you this, blame God. Basulang Ginoo, pero usa ka mo basol, i-apply usa ang prinsipyo tanang iyang gitudlo kay ang planos Ginoo sabot sa Dios, walay mo balik kaniya nga basiyo, walay mo balik sa iyang pung nga way kapuslanan. Usa ka mo reklamo nga di ni tinuod, i-apply usa. Kay di man nimo balik sa Dios nga way kapuslanan tanang iyang pung buhatag ini siya kausaban sa atong kinabuhi. Ayaw ko ina nga sayop ang Dios, ayaw ko ina ang Ginoo bakakon. Mas bakakon pa ka sa imong pagkatao kaysa usa sa pinakahangin nga musayop ang Dios sa imong hunahuna. Sigsun sabta pag-ayo. Mutuo galing kas Ginoo, risgo gid na. Inang kas Ginoo, ihatag ang ikapo. Wa na koy ibayad sa ako abang. Kisa man tag-iya sa ikapo, ikaw ba o ang Ginoo? Ina imong tapad, kisa tag-iya sa ikapo. Ang Ginoo. Ginoo ko. Ang agong ikapo. Kasi tagya ang Ginoo, paano di man nimo tuhuan na lang ang Dios? What is 10% of the 90 left behind? Pero di lagi ta katuo mo nang unsay resulta, nagkaingon ang imong kahimtang. Pero kung mutuo lang kasi wala namin nisipyat sa among paghatag sa Ginoo ikapo, paghatag sa halad bisan sa pagpanuno namo sa missions. Nagpabiling kimi akong anak 30% gyud nang iya ikapo halad ug naapay para mission so unsa pay gikinahanglan naanan na gud siya anak kay nakita man niya namo ing ana among kinabuhi 70% lang ang among gigamit sa among pagbayad sa unsay among gisudlan nga mga balayron pagbayad sa loan pagbayad ani pagbayad usa
mugamit mo sa 70%, but the 30% is all given back to the Lord. And the Lord is faithful. Ing naimong tapad, tuo ra gyud be. Ganahan kag hamugaway nga kinabuhi, pero di ka kahatag og tarong. Mo nang magkaingon-ingon, na ate usa ka church member, grabe, almost every month, magdedicate ko niya og rep niya, magdedicate na pug ko og washing machine. Sunod tuig, sunod bulan, mao na pod, rep na pod og kung ate. Paano nagsige mo tag-dedicate og rep og washing machine? Narimatan ang gutong usa, pastor. Unya karon, utang na pug kuslain. Nya kaning rep, bago na po ni pastor, kay rimatado naman po itong usa. Na, kuster, dili lang sa ako mo dedicate, kay sunod si buwalan, murag rimatado naman po ni. Sa sunod na lang po siguro, pastor. Ako'y, usbununon ang atong una-una ikson. Gusto tang usbun sa Ginoo sa ngalan ni Jesus. Kung unsay imong masabtan, maoy muusab sa imong kinabuhi. Kung makasabot lang ka sa pulong sa igsoon, dili lisod ang Kristohanong kinaiya. Tungod kay naay saad sa iyang po. Nganong kami makahatag na mastor mo, may negosyo, waman may ingon makita, passive income, na may apartment, na may yuta nga nagkita. Wala, Diyos ragay among gisaligan, pero nagkampo may nga naay mo abot nga passive income. Para dili lang may ingnon nga, saligra mo na simbahan. I'm really praying nga na may passive income para dili na may ingnon nga puro lang may Ginoo. Pero what is the product of what God intended is to really prove that He is able to meet every need. Kayas Ginoo. Karon nag-loan mi sa among balay. Ang Ginoo ra man po'y mobayad, di man kami mutuo ra gyud mi sa Ginoo, pero kung di pud mi mulakang sa pagtuo, hangtod karon mangabang lang gyapon mi balay. Kanus aman ta mo salig mulakang sa pagtuo igsuon. Nagsabot mi sa akong banay. Gidedicate na namo, pagpuyo na mo. What if the Lord will ask us to give this house back to the Lord and give it to somebody else? Agritan mi, basta Ginoo mo sulti, ihatag nato. Kinahanglan wala tay attachment. Bisan pag-ingon, nalab na namo ang balay, etc., etc., Ginoo man itanan. Kung ipahatag ni Ginoo na iplano ang Ginoo nga mas maayo. Amen. Wa na, nilihok na ang pagkahakog. Agoy. Di na ko mabalik sa Praise Cathedral, puro hatag, sa balay, ihatag. Galing kakahatag og piso, nagreklamo na kag 12. Igsuon atong bungkagon ang pagkahakog, ang paghunahuna bitaw nga dili kayas Ginoo mutagbo nato. Why lisod sa Dios? Kaya manggaling niyang buhion ang patay? Kana pa kang kwarta lang? Nga kung una-unaon, makita ra nimo sa tilapia? Di ba ingon man ng Ginoo, nangutana ang disipulo, asa man ta ipambayad sa buhis? Kung siya, pangisda dito, naay tilapia, pag-ablis baba, naay ibayad sa buhis. So, amo na isultis mga pastor, pangisda mong tilapia. Kaya mo man ang isda dito sa Galilee, tilapia ra maginang naa diha. The whole point is that you trust in the Lord, you do what God usahig suno ang instruction sa Ginoo, grabe pinasahi. Pakantahon ka, taliwala sa nagantao. Wa kay tingog nga tarong. Pero kung yatagak instructions Ginoo, buhata. Paluhuron ka, atubangan sa kadaghanan tao. Kung gisulti Ginoo, buhata. Ang Dios may musukli nimo, di man ang tao. Amen? Musulting Ginoo nimo nga, ihatag imo sapatos, imo tapat, kaya nag-eskwela na, ikaw dagang ka sapatos. Yung pagtanaw nimo sa sapatos, ang bago nimong pinalit. Lord, katong naa sa balay, karakaraan na to. Dili, kanagay mong gisuot. Ayaw po taon, Lord. Oy. Hangyo lang ko. Muhatag man ko. Ayaw lang ni. Pero anong gisultihan kas Ginoo kay kana yang gustong ihatag nimo. Ang pinakamahal. Ang pinakabago. Uso may gihatag samahan sa langit yang bugtong anak. Kinsay gihatag ni Abraham yang bugtong nga anak. Pinaka-importante, pinaka-espesyal. Di na nimo makita. Mituo pa ba kas Ginoo? Lisod manggaling isimba matag Domingo, muhatag pa kaha. Hisgutag malangit. Pag nga manggaling simbahan, di ka makaabot, langit pa.
Malangit unta ta. Simba ka. Wa lagi. Anya nga malangit ba imong gisgata? Mas layo manalangit kaysa simbahan. Tumantas pagtuig suon. Gagmay nga mga lakang sa pagtuo, usbo ng atong kinabuhi. Amen? Nagdanggo kus Ginoo usa ka adlaw kadaghanan sa inyo mukuyog ngadto sa Israel, makita ninyo ang yuta sa Ginoo, makita ninyo ang iyang giagian, ang sakripisyo nga iyang gibuhat para inyong mapamatud-an, tinuod ang tanang pung sa Dios. Ang basta to, oy maayo unta na, sana all. Utubra kita siyaw-yaw, wa gyud tay lakang sa pagtuway, way pagnegosyo, paningkamot nga makasapi, way paningkamot aron makalakang sa mga dagkong mga butang. Igor kes pamaligi usa ka kilong kamatis, maura na kutob. Let's begin to step in faith because faith is risky. Pero sa negosyante pa, kung di ka mo risgo, makikitaon. Magnegosyo kag truck, sigurado ba kang naimo abang? Sigurado ba kang naa kay makuhang kliyente? Una kay ipang abang, mubayad ba imong kliyente? Risgo na tanan, pero nganong nisud man ka, tuumang ka nga makahatag na nimong kaugmaon. Og tanang mutuos Ginoo musulti og Amen. I will close with this thought. Ang rason nganong lisod ta igsuon kay wa gyud ta nakalakang sa pagtuman sa pulong sa Dios. Faith is about obedience. And disobedience is the opposite of what God would like us to do. Ang pagkamasinupakon sa pulong sa Ginoo, ang dili pagtuman sa iyang pung, mooy magdangat nato sa dili maayong mga butang. Ug tanang gustong mausab mosulti og kabaw ba kay igsuon nganong suko kay kaanang tawhana? Kay siya na ay pagtuo ikaw wa. Nganong mubuno ka sa iyang mga bunga? Kay siya na ay ikaw wa. Unang kalibutan, punog mga masinok-anon nga tao. Kay wa man sila sa ilang mga nakitan sa laing tao. But if you can only realize God wanted for you to have what they have, it should have never been an issue for you. Father, we come to you right now and ask that you would invigorate our faith, make us realize and understand the importance of how we apply faith in our lives. Dili ni namo mabuhat sa among kaugalingong kusog, ikaw ramang gyud Ginoo. Tabangi mi sa among sabot ni ining mga butanga and allow the Holy Spirit to speak to us the way you would like us to learn. For we ask this in Jesus' name. And everyone said, atong pakpakan ng Ginoo igsoon, hallelujah. Naatay baby dedication, atong tawagon ang anak sa mga ginikanan. Disuda pud ani basahon oy. Siyan Yuhan Kaalaman. Atong tuwagon ang inahan o amahan ni Sian. Sakto ba ni Sian? O Kian. X-I-A-N-N-E. Tuwagon nato palihog og tanang Maninoy, Abi, Tamesis, Lisil Campo, Jennifer Lerado, Daniel Negrin, Bon, Aton, Junelin Kabilin, Grace Tanuco, Jun Dilim, Daluma, Carl, Harold Balili, Kit Saro, Piora Villas, Jonah Grace Hernandez, and Randy Daidal. Palihog, kari mo diri sa taas, igsoon. Yes, diri. Atong pakpakan ang atong ihalad nga bata diha sa Ginoo. Ari diri ang ginikanan sa tiliwa, ang mga Maninoy in between. Salamat sa Dios. How do you pronounce this? Sian? Kian? Sean. Suda po spelling. Ano oy? Kay maayong buntag, mga Maninoy, Maninay. Balansin nato, Jutay, para sa picture taking, klaro mo tanan. Kay murag ako lang, matabunan naman mo tanan. O say atong buhaton ron, atong idedikar si Sian Yuhan Kaalaman. Wala nato siya bautismohe, nga naman ang Biblia nagtudlo ka nato, nga si Jesus gibautismohan 33 anyos. But pasabot, kinahanglan ang tao mabautismohan kung nakasabot na siya sa sakto ug sayop. Pero si Jesus sa iyang pagkabata, gidala sa templo o gihalad sa Ginoo. Ang paghalad sa bata ngadto sa Ginoo, mao ang ginikanan nagsultis Ginoo nga gidawat namo o Dios
ang among responsibilidad sa pag-amuma sa bata, sa imong pagpiyal kanamo sa kaugmaon sa bata. O gikuha nato ang maninay-maninoy, dili tungod kag lawom ang inyong mga wallet. Although makatabang yun na, no? Kada birthday, makahatag, kung wa na'y gatas, na ay lata. Hinaot na ay sulod. Pero ang relasyon nga gihathatag sa Ginoo sa inyo karon dili lamang ingon nga matawag natong kultura apan paghiusas Ginoo nga magtambayayong ta sa pagtubo say angga niya. Johan. Anong gidugang pamaning siyan? So, si Sean Johan gihatag sa Ginoo pial ngadto iyang ginikanan kang Nicole Christian ug kang Mary Ann para patubuon padakon nga naay kahadlok sa Ginoo ug iyang mga maninoy ug maninay kaamuma sa pagtubo. So sugod karon, di ba? Ato nang tugon inaanak. Tawgon na mo niyang pagtubo niyang maninoy, maninay. Kada amin may pinaskuhan maninay. Kada amin mahinumduman nato ang atong responsibilidad sa pagpadako sa bata. Pero it's really not more about money. It's more about how we develop and help the child to grow in the knowledge and admonition of God. Pagtubo sa bata. And because of that, the Lord will bless Sayan Yuan, and that relationship God is building you will also be an opportunity for you to grow as a body. Mo nang dili lang mo amigo karon, mura mong managsuon pagtabang sa pagtubo ni Johan. Amen? Sige, atong manindog taigsoon, atong ituyhad ang atong kamot, padulong kang Yuhan, maninoy, maninay, stretch mong kamot para kang Yuhan. Amahan sa langit, salamat sa kinabuhi ni Johan. Salamat Lord, nga imong gipanalanginan si Johan sa mga ginikanan, maninoy ug maninay, nga mupangga, muamuma sa iyang pagtubo ug pagdako. Salamat Ginoong Dios, kay ang panalangin magdagayday sugod sa iyang ulo, ngadto sa iyang mga tiil. Ang panalangin nga himsog ang panglawas, ang pangutok nga abtik maminaw sa pulong sa Dios, ang kasing-kasing nga ligon aron matubang sa bisang unsang hagit sa kinabuhi, maanaa kang Yuhan sugod rong adlaw. Among giduol ang mga ginikanan Ginong Dios kang Christian o God and Mary Ann nga ilang atimanon ng ilang anak susama sa imong plano nga maayong kaugmaon kang Yuhan. Ug sa maninoy ug maninay among giduol Ginong Dios nga imo pud silang gamiton sa pag-amuma, pagtabang, ug lig-uno ng ilang relasyon aron matabangan si Sian Yuhan sa pagtubo sa imong gingharian. Panalangini ang ginikanan nga makatagbo sila sa tanang gikinahanglan ni Yuhan, bisan pa ang mga maninay ug maninay makatambag, makahatag og tabang sa pagtubo sa pagdako ni Sian Yuhan dinhi sa kalibutan. Panalangini Ginong Dios sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo, ang kinabuhi ni Sian Yuan kaalaman, sugudong adlaw sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. Yay, Lord, mapastor ni. Mahayong buntag, congratulations. Oh, ipakugos na makugos sa tuyo. Kugos. Congratulations, mga maninay. Ayaw kalimti ang mga pag-ampo. Praise God. Congratulations ha. Okay, mga kinugos. Sige. Okay, you do the announcement. Okay, sa announcement, nabatay mga pahinumdum. Okay na? Nabay trailer sa Victorious Woman, palihog. Ang kinugos, nagpasa-pasa, pag-abot sa tumoy, nalipong na ni. Ala, malipayon in town. Praise God. Okay, atong pakpakan ang banay sa ni kaalaman. Okay, maninoy, maninay, salamat. You can now be seated and please papirmaha ang mga maninoy na di nila malimtan ilang tulubagon. Praise God. God bless you. Congratulations. God bless you. Congratulations sa baby. Ngunit, na-disappoint ka lang. Kala mo, eto na, siya na. Yun na, nung pala hindi. Lahat nawala. Lahat na nasira, namatayan sila.
Pero isa lang masasabi ko sa hapong ito, mga kapatid, lahat ng nawala, nasira, ninakaw sa ng Diablo, ibabalik ng Diyos. Woo! Amen! Sabi ko, kayang ibalik ng Diyos. Lahat ng nawalang ka, pinagnanakawan ka. Amen! Lahat ng nasira, pwedeng ibalik sa iyo ng Diyos. Yun ang sabi ni Lord sa Joel 2:25. So I will restore to you the years. Amen! I will restore to you the years that had been stolen. The years that had been stolen from you. Hallelujah! God is able to restore. When you have the presence of God in your life, you're gonna rise up again. You're going to rise up again. And I want you to keep your covenant relationship with God. Do not be swayed. Do not be afraid. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with every faculties that you have, and love your neighbors as you love yourself. You got to go deeper. You got to go back to your first love. Because Jesus is coming soon. Remain in Jesus. And I pray that there will be a great awakening. Join us as we gather for a 2-day conference this coming September 9 and 10, as we aim to encourage and teach the women of Cebu to live victorious lives. Amen. Okay, get your tickets from Lindy. Yeah, get your tickets from Lindy. That will be this coming Friday and Saturday. Let's all stand up. So, walay cruisers karong Friday. We would also encourage ang mga lady cruisers to join us sa Friday conference. Okay? Lift up your hands towards heaven. Father, Lord, salamat sa pagtuo. You have already given them faith. Lord, a measure of faith. And that measure of faith will grow and will increase, and it will be used to command mountains to move upon their lives, oh God. Thank you, your people are blessed in their coming in. They're blessed in their going out. They're blessed in the city. They're blessed in the country. Lord, they're blessed when they lie down. They're blessed when they rise up. Your people are blessed. In Jesus' name we pray. Amen. Your success starts on, and every believer is a disciple maker. Go and make disciples. If this is your first time, please be in this section. We would like to know you and connect with you. God bless you.